So mag-umpisa na may gusto ang flag ceremony na mo. Ug musaka na ito mga badayong sisters ng Kabuntagon alang sa flag ceremony program. Pagkantaon ng pambansang awit ng Pilipinas. Bayang mag-ilip, sinamanan, alab ng puso, sa dilig mo'y buhay. Lupang hinirang, huwag ka nang mag-itim, sa manlulupig, di pa kasisiit, sa dagat at mundo, sa simoy at sa langit mong buhay. May dalatang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningip. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Loka ng araw ng at ipagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pamay maakit, ang buhay ng galit sa'yo. Sa ilalim na buhay na langit, masiglang bayan nakaukit. Ganti ang paligid, yaman ay taglay, mamamaya'y nagbibigay buhay. Mayaman sa taglay ng kultura, bayan kang sadyang pinagpala. Loman Muslim, Kristyanos, lahat sama-sama, mamamaya'y taglay ang saya. Makilala, puno ng pag-asa, bayan kang nagkakaisa. Sa pagsubok di padadali, sa may kapanananalig. Gobyerno sa'yo'y nalilingkod, matapat na servisyo na kalulugod. Ikaw sa lahat ay namumukod, bitin pagbabago ang nagbubuklod. Makilala, puno ng pag-asa, bayan kang nagkakaisa. Sa pagsubok di padadali, sa may kapanananalig. Ang hilig na ito, alay sa bayan ko, kami mapitagang nagpupugay sa'yo. Sa ngalan sa Diyos yan ni Jehovah ng kadal pamiliga, siya ang sinugdan sa usap ang katapusan, balaod, hugma, pag-alag. Ang konsepto moral sa tao. Ang konsepto moral sa tao nga gihatag sa Diyos sa iyang mga anak, aron mahimong pinili dito sa iyang ginaharian. Ang tanang sakop sa Pilipinong kasundaluhan magsasanyang sa kalibutan, kinahanglan magsakulo pag-ayo niining lagdasanong panabot, kinasing-kasing pagbati konsepto moral sa tao, ngaminog na sa may 5 kabituon, General Hilario Caminong Mercado, Master of Man's Moral Concept. Ang moral kong lagdasan, maulang ang langit kong gahom sa tao aron sa paghimo, sa tanang mga butang ibabaw sa kalibutan kay mao ang kinabuhi. Ang kinabuhi, maulang ang pagpaupos o pagbaton, sa kinatas ang pagpailog, kaaghop sa dakong bertod sa tao, aron sa pagpanunod sa bahandi nga langit nun sa Diyos nga kinadman nga gigabayan ng tawhan ng lawas. Tungod kay kung walay tao sa kalibutan, ulang sa bathala sa kalibutan. Ang moral sa tao mong tawhanong pagkinabuhi, ang moral kasupak sa tanang kalibutan ng kahilayan, ang tanang kahilayan magun-ugon sa tanang lawas ng katakaw sa tao kung sa gikinahanglan. Nakitang tanang tao makig-away batos tanang bisyo sa tanang matang sa kahilayan sa
Pinasikat sa kinaiyahan sa iyang pagkalangit ng bibinong sa iyang pagkamao. Ang moral sa tao maong bathala, ang bathala mao ang moral mao ang tao maong bathala. Sa ingon niya na himuon na taong langit ng kalampusan, pinasikat sa konsepto moral sa tao, mahitungod sa pagkinabuhi, aron sa pagkapot sa dayon nga kinabuhi, o kalipay nga walay katapusan, uban sa pagpuyo sa atong mga silingan nga mga tao sa kalibutan. Ang tanang sakop sa Pilipinong kasundaluhan kang Master Jehovah, lagyan sakupan sa Moncado, Alpha o Omega o sa iyahang misyon, magsasangyang sa tanang katawhan sa kalibutan. Itang tanang tao nagig-away batas sa tanang bisyo o kanilayan, na makadaot sa mga katawhan sa lawas, kalag o espiritu. Kay mailabaw nga pagalumpagon sa Diyos ang tanang bisyo, kay ang bisyo dili makakahiduol kanato sa Diyos. Isa, mailabaw nga katungdanan sa tagsakop sa Moncado, Alpha o Omega o sa iyang misyon, ang pag-alagad sa balaod sa Mans Moral Concept nga naton, Master Hilario Camilo Moncado, balaod, rugma, pag-alagad. Balaod, ugma o pag-alagad. Ikit na nabitulis ko. Lutuo kami sa walay kinatubang bathala, nagsandiyo ang kamahan sa ating mga diwa. Dili matupid, walay pagkabalhin sa pagkatawag ang kahimpitan, ang makaagahong nga Ginoo, Alpha ug ang Omega, ang sinuganog ang katapusan. Nahaunawag ang nalahi, matarong uyamo sa tanan niyang paagi, mahiyaw niyamo sa kabalaanan, dili matukad ang kalam ug buhong sa kaluo. Puno sa gugma ug nahinuklugon ug nagsugwak sa kaayo ug katinuod ug agalin ug tuguran sa kataran. Nangalugpo kami kaniya, amahan, anak ug balaan ng diwa, Ike Filipiyom ang balaang maglimpay sugpay sa dalan ni Kristo. Nituo kami sa usa ka tinuyo, nani sa pagtulo kanato sa dalan sa pakig-angaw. Ang matod nga inigsunay ug ang kinabuhi ug sa kadawasan. Nani siya nga tawhanon nagapuyo nga daw tawo ug kanang tawhana mao ang nagasan. Ang nagasan sa tawo mao ang bathala. Ang bathala mao ang nagasan. Ug ang nagasan mao ang tawo ug ang tawo mao ang bathala. Kansa kay gulong ang pagpadayag sa katawhan. Daw usam sa misigang bituon sa kabuntagon nga naghatag og kahayag sa kangitni ug kanang kahayag mao ang nagasan sa tawo. Bituo kami sa tutulo ka bathala. Usa ang balakanong pangulo, usa ang balatian ug nagsama ang gahom sa himaya. Bituo kami nga si Ike Filipe yung mga among agalon o kaming mga Ike Filipe kum iyang mga tinunan. Magsasangayaw sa bangalan ni Kristo. Ike Filipe yung siya patukuranan sa tanang baruganan. Ang nagasan sa tao, amin. Balaod, ugma o pag-alam. Una sa tanan, akong ihatag akong dakong pagkaon, ngadto sa atong halangdon nga wahan Master Jehovah, Papa Maximino Santos de Bernas. Sa atong halangdon nga inahan, ikit itagramokon husana lang ang grami biding Mama Paulina Santos de Bernas. Sa atong mahal nga Suprema, dahil lovely de Bernas para iso, sa iyang Vice Supreme, mao si Kontra Bernas Sarte. O karon sumala sa atong ginabuhat sa buntag-buntag nga nakitay pahatagon o igpulong na nato kay mao man ang atong ginahimo kami sa pagtaas sa bandila yung pagtungan sa kasulatan nga
kamong tanan nga mga pumuluyo sa kalibutan o kamong tanan nga mga pumuluyo sa yuta sa diha nga usa ka bandila puro na sa ibabaw sa kabukiran tanawan ninyo ug sa diha nga po na ang trumpeta amatian ninyo mao na nga ato sa nang ginabuhat kita lang ng mga Israelitas ug karon walay lain nga akong pahatagon o pakigpulong kanato nga maghatag o mga kanunay kanato o mga kaibalo sa atong pagabaton matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Sabado walay lain mao si Dodong Lano. So mo nagmisay mga pakipulong mo si Dodong Lano sa flag ceremony karong Kabuntagon. Salamat sa ito ang MC. Sa ngalan sa Iglesia ni Jehovah sa mga kaduan pa ang umiga. Sa siyang sinugdan siya usab ang katapusan. Mga kung dakong pag tahod atong sagradong amahan, Papa Maximino Sandot Gubernas, Apo Umpo Gumulang, ug ngadto sa itong halangdong inahan, Mama Paulina Sidita Gubernas, Dikit Kagrumaton, Kusana lang Rami Pidi. Nakagkansang ang mga ginikanan nga nakadawat sa sugo nga dunay sa ato sa tuwang Supreme President, Reverend Lovely J. Paraiso, sa ilang ito, Vice Supreme President, at DC Pulsasarte, na natong tanan, mayong buntag. Mga kiksunan ko, nagpasalamat kita sa atong labang mga kagagahom, gitagaan kita o mayong timpo. Kita nakapadayon sa mga buluhaton sa kagabuntag sa pag-isa sa atong balaan nga bandila. Mao nga niya kita karon nagapasalamat sa atong labang makagagahom. Mga kaigsunan, adoon na lang ang atong foundation na nagresare sa Alpaan Omega. Karong Pizza 9, Pizza 5 na karon sa Domingo po. Mao na ang ato ang kasulugan sa ato ang foundation nga nakaplagan ni Apo Umpo Gumulang ang kaning the new continent nga mao ang nawala nga paraiso nga niya karon dinhi sa bukid Apo nga tunga-tunga sa Cotabato ug Davao nga mao ang Los Paradise nga nakita na sa ato ang balaan nga amahan. Papa Maximino Sandot Gubernas. Mga kaigsunan ko, wako kasabot kung unsay akong isugod nga tema kay karon nakita na ang gipangita ni Papa Lorenzo de los Reyes o ni Master Moncado o ni Papa Gubernas nga silang tulo nagkahiyosa sa ilang misyon nga mao ang pagpangita sa new continent ngadtong tuig 1929 rather. Mao nga mga kaigsunan ko nga silang tulo nagkahiusa o gipakita ni Papa Lorenzo de los Reyes kay sila nagasinabot si Papa Gubernas. Ay babaw. Kaya mangita dito sa ilalim. No. Ay kung kinsa sa mga na ang una nga makakita. So padayon pa si Dodong Lano sa pagminsay sa may balita. Parehong nawala. May tungkol sa giharian di sa bagong Israel ipadayag.
Kaduha lang katuig na pagkawala ni Papa Lorenzo de los Reyes na to 1937. Okay. Human nila nagsabot ni Papa Gobernador. Ningon si Papa Lorenzo de los Reyes ang Papa Gobernador na unsa pamay atong ginadugayan na doon naman lamang ang new continent nga sa dito si Papa Gobernador nagapalimuyo sa Samal. Kinahanglan nga lihukom na nimo. Kinahanglan nga imo nang pangitaon ang kanang paraiso nga nawala. Mao nga ang atong amahan niadtong panahon na nilakaw sa baybayon o gitunulan sa usa ka kagang og 2 pesos. Ipunit sa atong amahan. Mao ni gigamit niya sa pag-asikaso, sa pagpamaliti niya dinhi paingon sa Santa Cruz o nalapaw ang ihang pagbiyahe na padpad siya dinhi sa Kisante. Mao nga sa pag-abot niya diya sa Kisante, hapon naman o alanganin naman ang ihang pagbiyahe pagpabalik dito sa Santa Cruz. Mao nga ni baklay sa pauli. Unya nakaplagan ni Papa Gobernador ang usa ka balay nga adunay EFB. Si Regino Nelias ang kariya. Mao nga ni So ikaw ay run padayon siya sa ihang Okay. Gusto kayo. tuyo nga mao Say good morning. ang pagsulod sa balay ni Regino Nelias. Yatong panahon na mga kaigsunan ko, nakahinabi ang usa ka tagiya sa panimalay na membro sa Filipino Federation of America nga naamay EFD. Unya, ang atong amahan, ang ihang misyon, ihang gipadayag ni Regino Nelias. Karon kadlawon ningon na siya na si Lorenzo de los Reyes Padin sa minsay. o mga kaigsunan ko karong Domingo atong sa Ulugon ang Padayon. anniversary sa foundation anniversary sa Alpha and Omega. O Okay. dinhi ko lang ikapaputob. Daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. So mo kayo sanan si Minister Roberto Lano Megson nga nagbisahi sa mga balita diri sa bagong Israel. O to mag seismic tindig Megson ni Kabuntagon og salamat sa inyong pagpaminaw pag tanaw sa mga video. Not pa nga inyo kaning mapopost di mo kalibutan sa San Francis. Welcome sa bagong Israel. Paliw ko subscribe sa channel, follow, like, and share. Salamat din sa Rafael Aslon TV. Good morning.